Nakalibre mi og paniog to. Nawa badja mi arang busuga si Mayor hapit na Mayor wa kabarug. Nagus Mayor kay kainan man tiri nga og di hudton ag katong day mga kubaw. Pabayran da panglamjen pang Mayor da. Kurot lagi. Sayor wa bagus he. Wa bagus he. Sakit. Sakit. Good morning guys, June 3 na karon. Happy birthday sang pagmangkan nga si Michael Gara nga nakaron sa barko. Anja karon guys, moadto nami. Ako ram ding isa na buwang na. Moadto nami lagi. Tuwa naman sila tiri si Mayor gipauna na kay di maligi masigo sa balhabal. Ako nawahi ko magpatag ra ko sang pagmangkan. Diyan silang gipauna pahuwatan ra dito sa merkado. Kay di man lagi may maarang lagi sa kamotoran. Duha jud mi kakuan ja. Huwat-huwat pa ko sa pagmangkan ja. Moadto na meron abot nag merkado baghuwat na migvan. Ug sanay mo labay na by series pero mas maado siguro ban kay dali ra jaga may ra pagpasahero. Guys kita-kita ra taan ja inigabot na mo didto sa Ramiro Hospital ug unsay mga kalihukan dito puhon unsa inigabot na mo. Na guys sakay ka balhabal. Yo nagkamali kag si Rutso. Nakita mo na si Rutso na sa baka. Mamanday ka sa pilaran. Grabe height pa na limpasan na pala nimo. Nagabot mis merkado, gas Mayor kadadaog si Rotso. Yo, rasa ba ka mamanday? Daw out of ko mamanday. Mamanday buti ni kadadaog mag si Rotso. Mabakay sa sirap mo. Ay, kinama ko. Tulog ka po. Kapita ng katedral? Oo, lagi. At umiyan mo lang ya. Guys, yan na mi. Sakay na mi sa van. Taon na yun. Rapatan ko mo. Pwede rami magtapad. Kitahon? Kita takot lo. Di ka mas may tapad has duha das likod dari kus una. Di dua na. Dapat ko ba no? Wa. Ha? Ha? Kasi duha ya. Ganto na. Dari kus una kay ding makitan sang lag. Di dua. Ano wala kay unya na. Sige, sige. May muagi man. Ala sila duha dari ko isa. Okay. Boleh piton ko dulu. Salamat. Guys, diyan na mi sa van, kami pang tulo pa sa hero. Gamang hinahinay na kunus kuyag dagan kay kanan ay wanja og ingnan mo duha og ano dut mo ing nga di pwede ubi palajuk. Ya guys, mato na mi. See you later. A few moments later. Follow me. Bye. Hi guys, diyan mo pa di pag naog na mo, diyan na mi sa nagbilaran dapit sa katedral unja. Mangita sa mig kanan kay katasan naman mi sa sumangkot mi na mao ganin alas 6 pa. 6 pa din interest ra may. Mga sa may dan sa may moto kaya appointment ni Tere. Na kay appointment. Alas 2 pag doktor mabot mangita sa mig kakanan. Madala wag tuba-tubaan tanin jo mga wa na kuno gilang cellphone kisod pa. Sada silang. Dia nagtaga-bukid sa syudad. Hi. Ha? Hoy, mga taga-bukid. Hi. Pati nagpulagan ka, maliksan ka. Patay mo. Maliksan sa mo. Ginawa ka ng mga bata, maliksan ng dani. Ano na baka kitag saksanan? Tinatnan mo. Padaplin nyo, nagkakadlok yun, dili kaligsan, padaplin.
nga na mas. Madyo gani kay daga mong first cousin. Sama to ang gipasakay si Tiri. Kay na timingan man da. Di jud pwede dari og tag ulo or duha saka isa-isa ra jud sa kada tricycle kay dakpon. Ang gabuag-buag mi daw si Mayor harang gipasakay ka og matulog asa mi ato mi karon sa mga igagaw si Ate Gina Bernaldez Polo. Ang ato mi sila kay naman sila kananay kananan ja ato mi maniudto kay makawan mi dano sa mi moto sa Ramiro para usugdaan ba kay di sa dari mi tagkanan kay way mga nag-abre. Hapit mi ganina sa magtunog sinja. Kuan raw pud sila kananay line out raman ja asa may mo ko labis sa dar kay nakato sa uhan dami iring iro. Ja mo to nga kananay ato sila Ate Gina man iudto sa may wok ni silu-silu naman eh. Ato mo kabalakang tiri bis kisarang isa to kay hambot to igagog bisag jan kay bawa man to si kasang kuan sakit. A few moments later. Guys, nabot na kadjud mi sa kananan sa igagog kinagapan sa Ate Gina anjan ako mo pakita ninyo kay magludlay pa. Yes, ando di ama nang gira igagaw may isakdang tiri. Libre just kuan. Libre sa tiri pamasahe kay ang gagawin ko tiri siguro kay agnaw iti mura na magkikitasan. Nailhan siguro kung kuya ando. Bang ingas gayon dog sakay na naman libre. Kasi mayon nag-host mayor kay itong bag nabha. Pag naog dun sa kay sangit pa sa ako. Nagitik. Gusto naman siya. Pagmamangkin. Bener eh. Siapin. Guys, mayor yan. Bener. Asa mo tayo gikan? Oo, ya, ako lang. Ikan palmig, alis siya, magpa-check up nila sa Ramiro. Grabe ka gwapo ka dyan ka mong suwa ro, no? Mili raman ka na rin, dagang suwa. Grabe suwa, dagang kasi nagluto na niyan, imong mamayan. Ate Gina tanan ning luto, kasi sa Ate Gina, na igagaw magtagsa, taga-alis siya po ning labaw, oh. Mili raman rin suwa, di kong buntas. Guys, grabe ka, swerte ka dyan ka dyan na magkabutas. Ang tag-ida pa mismo mo ay muhukad na mo. Sira, huy, mayor! Ay, bangit, tapong pudi ang sabang. Kamu pa kayo pagkain, di pa dyan mo tayo maghukad. Ay, pagkamagan si Rihanna. Dani tabang na ko tayo. Maju, kayo tamang kala. Maju na lang ito. Guys, mo ni sa gagaw, guys. Magpawam ng tamig luto. O dyan kayo bugat na magamubay. Kasi tiriar, naghanang pigi pananag. Dama ko sa kay litrong losyon. Saka, grabe naghanang ipangga. Diyan mga makeup, panty, sa kalusina. Di mayor gani maglantag lutong malita. Diyan, kasabaan. Buwa mo. Asa na mo po dyan. Daan na magdugang sa nina. Wala rin nagbaon. Yeah. Nakanana man minaman dahil may anan ay gagaw da are nga naay kananan. Kuani guys, ang ilang kananan guys, ladaris kilid mansion. Ay, social distancing mo lang, kita man lang. Mansion man natin oh. Mansion pa na yan, dana yan. Kana. Hoy, di na mina. Mansion ba din na? Oh, mansion, governor's mansion. Ag governor's mansion, ag kilid na mo ni kananan sa gagaw ja. Hoy, pangaan mo dari karang lagni agalang sudan dari. Di kasi mo magbahay. Pila order di? Pila ni? Ay, kana 31 Na, 30 ara ka naghana ka jo. 30 pwede na makakaog. Kana na isa ka pamilya ra na. Isa ka pamilya dusi ka buhok ana. Ara daghana ka jud serving. Daghan. Oh, anja ka na nay. Ari mo pangaan mo dari kay basing matlan daig na ako dari, nami dari nas mayor, makasilpi mong mayor kay panagsara mo ka ko honorable mayor na. Grabe di ra man na makuha na among mayor kay panagsara ra ba na siya makagawa sa iyang opisina. Ug nagari-ari mo dari, basing maatlan jag na ami dari. Kuanta ko katawa ta dari ari mo dari, pangaan mo dari kay lami ka jud ilang suga dari. Diya mangaan sa mi kay mudto na gikatasan akong mayor. Ibo ta ito. Social distancing. Oy, social distancing dai po dari bawal ri mag Okay na na. Ikaw ba man? Bawal man ang kaon god kuan. Ade, naman. Okay, pamilya raman. Kami okay ra mi ingani mi kay pamilya man pero ka nang kamoy marhi. Bawal ka jumo di jumo ikit kay naman bunawan ka jumo sa ija kay implement na sila dari social distancing. Oh, ha? Out na sila. Mo ni gagang gwapa. Nakurat na sila kay kami nagingon nga mga rimerari pinakalit-kalit ram ni amo ah. Nakurat sila nakurag ni si. Aris kuya Jerry busy, dili tao pang-ukit aris panit sa lumpia. Wajar rin taon, sila mo apil namin kung istorya dari kay nanikaw mo dali ka sa maukit rin mga lumpia rapper kay mabunawalan na niya tinig na kuno magdugay-dugay ukit diha. Nga na lang dapat mga bana, supportive sa mga asawa.
Kung asawa ko sinira ba na assistant. Kaya rong di man gibog no, kaya nga nang di mo magkasinabot, di man gisinubagay mo so nangyayari dino. Oh. Ba natin ukit sa ang asawa ko itik kutos ja. Ang anak ko ipapituhon kaya nang tuwan may bikil. Hi guys, nara din mi customer. Gwapo ra bater. Mayor, gwapo yor. Di man makitaan gud kay sa magaw man eh. Tara. Bas ka. Tara. Sige, basta mag-stand out. Oy, why ka di ka nang sala nagsuwa. Kaya Alugdos ko no. Nagkakatakbe. Tunga. Hindi ko tasan lagi tani kasabot. Hindi gina lagi. Dito dong. Hindi ko tasan ko dito yung di mo sabot. Naligi. Salamat ka juga. Malagi mo ka sa may dari. Bukan sa ko ka katasan na kata. Sabay ba nang ka? Gusto. Ay, sinta. Lugar mo na magluto. Dito din. Ay, mo tingko. Kuda ko ni. Usa tayo ba kanini mo? Ha? Ayun Baka na ako sa kanila. Sharon. Mia sa charonoy. Maligo pa ano? Yan ako na lang eh. Buwan ulit kayo. Sharon, 80. Masaya mo, sir? Ano na, Juan? Kane? 15. Ganyan pancet. 15 na. Jarakin sirag takus. Katanang ka. Madugan ni kada gamay gagong kinagabahan dia. To ha. Isa may gipatambay dari sa isang kadanan. Kaan mo dari kalami sila suwa. Arang kalami kadyo pagkaluto, maju kadyo timpla. Da basig ba ni stiri ni pirmi. Ari mo dari kang makakita mong tiri. Yakos mayor dia. Kay mo kanistirik si mayor bukuan naman sila dali mo apply mo ng trabaho si tiri tikugas da si mayor gwardiya. Sa guys, diyan namin sa Ramiro sa tos mayo ko. Diyan namin sa clinic ni Dr. Makapas. Guys, diyan namin sa laboratory. Si Mayor gibili na wala to speakers kay among gipabantay sa among bag. Kami rong duha da arin tiri ja. Magpa-laboratory ja kuan sa dugo. Ja. Ag resulta kay hapon naman amarang balikon og mapuhon kay dagwa na may kasakdan karong hapon ja. Ato ni sa mga igsoon adto sa lamay mo uli kay basig magleod pod kay duo-duo ra man sa dagari maribo ko. Sakay may isa ka jeep adto may matug ja. Balik na ra mo puhon ag resulta inig ka nang uli kay nisugot mag doktor nga ag resulta sa laboratory ikuan ra i-EM ra ni ja basahan ni ja online ra kay di na may magbalik-balik nila ati ni mi ati Gaga ug ni Mang TV salamat og kananay sa tanan-tanan nga ning sponsor sa check-up ni Tere daghang salamat injo kay mahal-mahal na kadyo ag laboratory tinga ako kay arang mahalan naman ni ja di para sa unang marabong dubli man pug presyo ja basta daghang salamat injo tanan sa mga sponsors ja kananay amo ra ning buhaton nga kuan sa dugo ning magpablo mo pahuway gamay ja kananay mo ariya nami ubalik ra mi og mabuhon sa kuan ja giresitahan na siya gidang tambaw gidugangan kay basin kuno og gidang dosage kuwang ra ba ja suwada na mo kuno og 3 times a day gidang tambaw og basin og nga di na ja kanang atakihon ja bawala man ni kay nangla na mo gid pagampo. See you later guys. Hi guys. Grabe asinso na may kaskay di ana mi syudad na baklay. Hindi na kalimutan, babe. Hindi na kalimutan niya. Hindi na kalimutan. Signal na maghani. Ito guys, kananay di ami sa Galyari Street, Tagbilaran City, gikan ni Ramiro. Hi guys, di ana mi sa Jeep karon. Wapo ka jud mga sakdan kay. Nayo, tabil-tabil oh. Ikulong. Pwede ko dari magkananay kuan. Ilako kayo. Kwarto karto yor no. Dagwapo ka jud amang sakdanan kay na si Jay tabil-tabil. Asa na kita tay? Asa? Oh, di jud ta dani mapiskan og mga hani-hani oh. Oh, guwapo. Okay. Salamat. Yeah! Okay. Salamat. Mayor. Kami na ka. Dana yung video jud tayo. Ayun na. Sus datong lagi. Ano? Olian ka kalis ya. Dadungan ka magpat. Di. Buktok ka.
ka. Napiang ka. Doon sa lamas maninoy na. Dada ka na. Napiang na ka. Ako dito, magmas. Ito nga. Sige, kwenta. Yayag bas kay kamat dyan namin. Hurot na ka mga oxygen. Sabi ng kaon. Nakahinggawa ka dyan kong tarong. Kay? Lipay ka dyan kung nakakita na po kong mahugan na. Gani na. Kuya. Masilipon ko ka dito sa tagbilaran kaya nagliling. Ko, man kasi mahugan puro malaman bike, tricycle, jeep. Nanggaan ka ng pamati kita kong mahugan Ikaw na na. Nakaunahan na ako sa opisina. Magaganda po. Dajong lagis mayor tir. Nagbag na. Madugani ka na ragidang hapon. Malita mo tatuy na doon. Madugani ka na darag pagang nahig. Adyo lagi ng malita yur. Nga na. Kapit namin naglakaw. Wato na Miss Vice ang igsuon. Na, nakalisod-lisod naglakaw gabak-bak na. Kapag ka dajungan, di mo dajong. Normal. Abnormal dyan, abnormal. Sama ba guys, kanang mga kuanad to, abnormal na mo ng abnormal kay kini laging mga tambay para hubog, kining mahubog na makainom nagpila ka shot, may nag abnormal, high blood na hybrid na. Mga manunuway laging mga para inom dos bay. Ayo! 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 Hamay. Uy, ayo! Gasag bato mo? Ha? May agbato mo? Ayo! Dagay! Hala, napatugtog! La! Wajan maglagang pagkamangkan to basta kayo na diha. Yeah, gidugo siguro ni. Gidugo ka, Jay? Nakubkub. Guess, mag-ilis sa amin, guess, mapahuway sa amin kay sa musod sa bahay, manguwan sa amin dari sa tuwas, mag-disinfect. A few moments later. Hi guys, salamat sa Ginoo kay naabot pa kasi midari nga safe, midari sa bahay sang igsuon. Yor, kailis na ka? Na nagkuan midaan kanina sa amin na nag-ilis sa medya. Sorry ka to sang magawang ka nang hilabot mi mga sanina to sin ko na. Gawa mi nakadaog ka na nay munaray ba? Aga magida sa kabuk ilisan ko na muungap kun. Ga mahinupuan naman ang lain. Ja kananay arang labi as pamati ka adyo nga kananay na feel pud nagkuan ba? Kanang bukid na pud ba kay kanina na syudad grabe inita. Sabi na kay kanan nagagahoy mura kapud ko sa bahay ja. Kapoy ko ka mo yura ba mo kapud ja? Kapoy jud baklay batas-batas kay kini laging way saksanan ba? Dugay mo ko anja. Grabe inita. Kagilang tricycle ito sa bilang di jud pwede og kananay magduha-duhay nga na pero day pagpadung na mo uli ang gihanjo nga kananay si Terry na ikauban kay na si Jay sakit sa amon ang gipakita ag katong kuan sa doktor. Nga na ja ni sugot ang tricycle kay ug wa kay kapakita nga di man jud musugot. Ang ginan nga pasyente na namon ja mo to ni sugot ako ray galain silang dos mayor gauban. Kuan nagpamasahi 15 aguban 20 pa nga jud nung nakay 20 di nasuklian. Pero 15 ra jud kuno. Yan tong higag nga tricycle driver. Daghang salamat ka adyo ni Kuya Andrew Bernaldez ug ni Ate Regina o Regina romantik pero mura sa paminaw mura bagets na bitaw. Ate Gina Bulog ni Rihanna ug ni Kuya Jerry ni JR. Wala sarap ra po ta makita ra pero daghang salamat ka adyo ninyo te ug ni Kuya kay nakalibre mi og paniud to. Nawa badja mi arang busuga si Mayor hapit na dos Mayor kabarug. Dagus Mayor kay kainan man tiri nga og di hudton ag katong day mga kubaw. Pabayran da panglabjan pang Mayor da. Urot lagi. Sa iyo ro bagus he. Sakin. Lo ilabas Mayor kay ti ikaw pud krente makay mo manghadlek abnormal. Lo ila man ja adagana para badjud kay puno pag platito. Madlek mo pabayran. Madlek lagi pabayran kay bil. Kwanto katong nga karne tag 30 tong kanang order ja. Lagi. Tulo upat to ka karne kay hampi manok nga hinalang. Ja day chicharon, dapi sinabaw. Ja katong nay sinugbak pud. 50 tanan. Dada pa di katong pansit 15 ra to. Dapi na ag luto pa arang mahal na. Hadlak mas mayroong mababayro na pang damjen para Siko, grabe si purot lagi. Hala ag supring. Ag supring day pud. Dako ang utang na gina. Salamat ti mo mga padajon ganina sa pagabi-abi. Daghang salamat. I love you. Uy, pagsalamat po dia. I love you po. Salamat. Uy, Tiri, pasalamat. Salamat din na. Gusto ka dyan hati. Oh, ni Kuya Jerry. Nga pagkatid ko kayo. Salamat. Anja, dagang salamat ni Ate Mimi nga ni adto na mo ganina dagidan mi pizza. Ag pizza ti wala dyan mga black tigay lamon-lamon mang mayor ni Tiri. Anja guys, salamat sa tanang sponsor sa mga ning tabang para sa check-up ni Tireo sa mga inyong pag-ampo, pang kananay panalangin. Dagang salamat inyong tanan og katupong mga ning hatag og cash. Dagang salamat dinara mo na pang-mention kay injag na imong gisilos. Basta kay kamong tanan kay bo naman mo nga kamo mo yang gimin. Manjag na magsilos unsa pa na inyong mga igsuon nga na. Dagang salamat sa inyong tabang.
Unsa kananay mo ra po tay mga vlog karong adlaw unta kananay tagaan mo kabaskod kanunay sa Ginoo. Daghang salamat sa pag-ampo kanunay para sa among kananay mga lawas sa mga uwan nga okay mi daghang salamat. Sige kayo. Stop din ha. Very. Aw, nandiya guys, pato na mi guys, kaya ro makapahuway pud mi kay garabing kapujan. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Wa pa ka naka-subscribe, adto kalimtig subscribe, man i-click pud ang bell para ma-update ka pirmi og naay bag-ong vlog. Daghang salamat ug bye-bye. Bye-bye mo diha. Bye-bye. Grabe tara nga po din, Jo. Ito, wa pa gani ko na iha. Ano nuway? 1. Kay ba, mandun mo iha pa ko na sa mong buko na unag babay. Alingag-ngag dyan mo. 1, 2, 3. Bye-bye. Nasiri na wahi. Uy, di ka maligin nag-3. Bye-bye da, Jun. Utro. 1, 2, 3. Bye-bye. Ay, vlog ko ninyo.